Alright, for today's video, nasuro-suro yung tagbilaran sa gabi ba niya nakita taning bagong kanan Andre. Oy ato dahil gidayo kaya ito nang suwayan. O nahidangop ta there is Blue Oceans Food Park. Ambot og bag-o ba ni basta kay bag-o sa mong pananaw ni. Nani there is tagbilaran ay unahan na ginigamay there is pantalan sa tagbilaran. So kung gusto nyo food trip dagang mga choices di anam sa dagang mga choices dire o ganahan mo mga klase-klaseng pagkaon ay dayuhan na kay ninyo ni dire kasagaran gid dire manong dire mga pamilya. So kung namoy mga ginagmay sa salo-salo dagamay mga selebrasyon ug unsa pa na diha arian nyo dayon ni dire kay sakto kay ni swak. Daghan kang mapilian wanay daghang langas oy. Masinugba, makinurian, unsa pa na diha. Binudol style o naa dire. So kini among gipili karon kay gusto man among mga murag hibi-hibi gamay nga kaon. Aw pinabudol style oy pero mura pagtan-aw na mo picture diha nya pag-istorya na mo diha sa gabantay adaghan na madaw kuno kaayo. O ari na lamis mga single orders oy kay di pod kayo tatantong laog kay mo kaon o tanawa na serving di og kana pag-order na mo di na matabang. So daghan pang partida diha o napoy banda-banda mo kanta sa imo tubangan diha o napapud sila'y mga baligyanag imnunon nga area diha o napoy mga kwarto diha kung gusto mo magsing-along diha o syok-syok o ari sudbo dire. So samtang ga-order ta tagahuwat as pagkaon no nanay banda kay katakanta na taon diha jam-jam bayang-uyangong ulo. Kaya importante sana nga napoy kalingawan gamay di lang kay kamukaon o muna mo gi-order diha. Pinasulo style oy di ta tong kaon nga dinaghan kay di mataharab-harab style o dugangan na to gamay chicken diha kunuhay. Unya sa wanay daghang istorya aton ang sugda ng atong kaon dire oy. Lami man sa ning tiradahan sa natog sipod usahay kay di la po ta sige na mga karne uban pa manok pero nag-order ko tag manok diha god pero saon ta man ganahan po tag may sipod oy klase-klase na tong gikaon diha sinaksak sinagol ko na silang serving diha kanang naipasayan naay kinason naapoy kasag saksak sinagol na for only 199 pesos ra na oy swak na kay budget oy nya kulang kay kagkanon diha dugang na kagkanon diha. Pero kung alanganin jud sa nga tanan imong kaon diha order diha lain na pay mga barbecue, chicharong bulaklak, may mga pulutan diha kung gusto ka mag-ininuma diha sige. Why problema na diha basta imong gibudgetan.